So, naay pangutana na si Poppy karon para sa tanang mga subscribers na ako. So, Kinsa'y pinaka-bright na subscriber ni Joe, dapat makatubag mo ani. Kinsa ang nagtudlo sa pinakaunang magtutudlo? my God, siyempre. Ang principal. Na i-comment pala yun. Sige, comment down below be kung kinsa ang nagtudlo sa una nga magtutudlo. Sakto ba ko? Yan, muna siya. So comment ninyo kung kinsa ang nagtudlo sa pinakauna nga magtutudlo daw. Yan ang pinaka-bright na subscriber. Yan, ang pinaka-bright na subscriber na ako. Kung maansira ninyo na may premyo gikan ni Master Poppy sa iyang t-shirt na sana all. Sana all. Sana all. Yan, so muna siya guys. Teka kayo dinig customer si ate kay mga trabante, mga collectors, mga kapitanan yun na siya. Lami kay kuan ba kana bitaw. Nauya o bang. Yan naglibre siya mo karon guys, kabalo mo kinsa. Ilas na mong amigo. That's Popong Magsayo. Di ka ka-late kay sige sayo. Yan, Popong Magsayo. Eh, gigamit na siya gahapon. Na siya 1.5. Sa klase nga gamit to pong. Gamit ko sa ako pasayro, dili Pasayro gamit na. lawas ako taxi, gamit. Pero luya lagi ka. Naluyahan na sila. Nagmas-mas lagi ka gaya na lagi. Aron in. Oh, nagwa ko hotdog. Walag. Siya maglibre niya, reklamo na ko kagatdog. Reklamador kayo. Wala ka reklamo kay. Wala. Basta lang wala ka reklamo. Pa guys, ato sa mo vlog. Bye. Yan rin ko yan. Take serve niya. Ano ka tuloy kay? Bagod. Smile din, mami. Smile while you serve. Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina. Talaga Pilipina na. Talagang PK na. Ano naman ka na ko imong ulo migso? Konting-konti na ang content. Paubos na. Pero at least mag-upload. That's the very important thing on YouTube. Uban diya. Sige lang pangan sa way content, way upload. Si upload. Na busy sa TikTok. TikTok na lang ko rin Uy, i-follow din ko rin sa ano guys sa TikTok. Nag-TikTok na mugo na ko yung mga post ito. Na ko yung mga nag-like sa ako. 1. Sharafun. It's at Joe. Joe Romantco. Walay I. Romantco. Ako yung salat. Joe Romantco. Mana akong TikTok. Ningaw kayo ko sa mga TikTok kanina. Here's the sample. Lasing ka na, Fredo. Hindi ako lasing, Mare. Mare, alam mo, matagal na kitang crush Lasing ka na, Fredo. Ito naman. Mare, pakis naman, oh. Lasing ka na, Fredo! Hindi ako si Kumari, ako asawa mo! Diba? Nice no? Nice. Hindi pwede. Makita ni Waro to. Ay, sus, okay na na. Anong magkita nila kainom ta. Ang Mag-sponsor na sila sa ato. Oh, lami kayo. Oh. Manatag bayad? Yan ta? Kita magbayad? Ha? Pero nagbayad. Oh, lagi. Manaday. Bossing ka mo. Cheers! Kumana may vlog. Kasi nga lang sa iro, si Miming. Olive. Kat-kat. Hi, Kat. Say hi, Kat. Hi! Maak na di. Isog naman ni inani klase ng iro ay. As in, manipa. Joker kasi ana. Hi, Danen. Regards, i-shoutout din mong boyfriend. Kung naama lang! Kasi si Master Pope yung manunungan. Single. Popio, single oh. Kani, ayun na kayo, mangingilad ni. Magpailad pa daw siya. It's a beautiful Monday. And Mission's complete. boss! Alright guys.
This is Popo magsayos sa taxi. And there's a location. If you want to go to the Hilayan, you can go to the Hilayan, High Ridge, the Hugo. Uy, get sa. Kung galon, nabili lang kung galon. Yeah! Hugo, Divine Mercy, Ultra Winds, Airport, Seven Seas, Buncitas, Fun Rides. Pag makita Call ninyo ng 0906-951-3439. pag naitax na yung MOR sa lubot. Yeah, kita na niyo da. Ang driver ani, Manyakis. Pasada And syempre na ay pasip-sip nga. Bisaya uy. Yeah, sip-sip kayo. Okay kayo. So dito, butok na ito. Taba, sorry sa taba. Sa manin sa'yo, bagay uli din tayo dito lugar, murang lugar. Nagtudlo sa pinakaunang teacher. Issue ina nga may gala. Sada. Bitaw bay kasi nagtudlo sa pinakaunang nga teacher bay. Pwede mo mag-shot guys, so. Hinay dagan, hubog ng sakyanan. Kaya yung karga, San Miguel. Nag-joke ulit. Nag-joke ang mga amigo na samo kay may joke bay. Sige, kung kinsa ang Nagtudlo sa pinakauna nga magtutudlo. Di ang mas una pag yun na magtutudlo. Di ba? Bro, libog kayo, no? Sa'yo naman, hindi na naman isa pang answer. Pinakauna nga nagtudlo sa magtutudlo. Ang tudlo. Sa unang magtutudlo. Pasig ang tudlo. Ang nagtudlo sa pinakaasa, unang magtutudlo. Kinsa to siya? In English, si Popong iba English. English pong, ang nagtudlo sa pinakaunang magtutudlo. Sige. Who teach the first Ano to silita yung isira? Hutot. Ha? Hutot. Hutot. Nimo. Baho. Alam mo sa Bulao? In English, what is English in Bulao? Yellow hair. Plan manggod. Yellow kay bulaw. Mas na bulaw. Badjaw. Wala na yung problema. Kaya kusok kay kamalitsit sa mga bulaw ug hair. Ana, di ka po nga. Badyaw daya. Mas crush na ko ang bulaw. And then, Sabot na rin taga bulaw. Ipunan. Palusot siya, mix! Right, so ato na na imuon guys. Wala tayo choice. Na naman kita diri. Ato namang disturbo tag mga taxi drivers. So here we go at Pwede na yung magsabak lang din eh. Pwede may mag-vlog din sa inyo ha. Alam may pangutana. Kana kisay pinaka-bright din sir. Kisay pinaka-bright. Pinaka-bright. Ito lagi basta lagi upaw lagi bright lagi. Isa yung pinaka-bright na ni, kanang mo kuan. Ang bright si kuan yun, si Master Poppy ang pinaka-bright. Sa inyo. Wala mo bright ako dito. Ha? Nag-absent daw. Absent man. Sige lang. Iko lang kayo nga pangutana. Matubag di mo ni, nakakay 20. additional 20. pila na? 40,000 na? Ay, aray. For 40,000 pesos. 40 mil. Sponsor by Popong of Hummingbird Taxi. Siya pangalan na ba si? Joseph. Si Sir Joseph. Ate daw, Joseph. Ranara. Ranara. Pakutana po kay kinsa ang nagtudlo sa pinakauna nga magtutudlo. 40,000. Again, kinsa na? Again. Muna to. Wala. Kinsa ang nagtudlo sa pinakauna nga magtutudlo. 40,000 pesos. 40,000 pesos. Wala pala pala eh. 1 May idea? 2 3 Glow. 40,000 pesos. Wala. May idea. Sayang kayo ko sa kayo. Sayang. Dahil mo challenge. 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 Ano amigo? Ano?
Kinsa pangalan sa ito? Alan Luma. Alan Luma. Ayan si Sir Alan Luma. 40,000 pesos, sir. 40,000 pesos. Oh. Iya pa sa pag-iyap. 1. Ay, di ka makalo. Ihapon mo. Okay, iya pa. 1, 2, 3, 4, 5, 40,000 pesos. 40,000 pesos. Kinsa ang nagtudlo sa pinakauna nga magtutudlo? Atong Ginoo. Ang Ginoo. Ang Ginoo? Oh. Wrong! Wrong! Sayangan sa Wala kaya po ko kabalo ang answer. Sorry kabalo ha. Di ba oh? Di ba oh? Salamat. Kami sa alianan sa taxi sa ano. Sa aming pag-survey, kinsa gyud ang nagtudlo sa pinakauna nga magtutudlo. Sa baka niya? Si Michael Jordan? Bill Gates? Henry C? Kinsa ka? Pinakauna man. Pinakauna. Si Adam. Pwede. Dapat naman may ipunan ano eh. Stop! Record ko. Alright guys, so nangutanan mi sa mga taxi drivers gyapon kung unsa gyud kinsa gyud ang nagtudlo sa pinakauna nga magtutudlo. So pati sila wa sila kay baw kung kinsa gyud nagtudlo. So kamo dia mga viewers na ako be, please comment down below kung kinsa ang tubagon na niya sa comment para bibo. Kinsa ang nagtudlo sa pinakauna nga magtutudlo. Sige, comment ninyo, comment. Si Poppy pod, siya rin mo reveal ani Sa kung saan sa channel ni Poppy kay para kay iya man ko to question pod. So ako lang mangutana kay para makatubag tana ko pero man sila yung idea pod ay. Wa Poppy pod wa po nagsabasa ko unsa gyud ang answer. Yan po sa comment ninyo guys kung kinsa gyud ang tinabanga ha. Kinsa gyud ang nagtudlo sa pinakauna nga magtutudlo. Okay? Okay. Manami kay mag-gym na po. Babush!